Nagtipon og nga basura sa sapa sa Mahiga Creek nga napondo tungod sa pag-uwan-uwan gihipos karong adlaw. Ani ang report ni Nico Sereno. Heavy equipment na ang gamit ni mga personnel sa Mandawi Senro aron malimpyuhan ang parte sa Mahiga Creek. Tungod sa uwan-uwan ug pagtaas sa level sa tubig, napondo sab sa taytayan ang ubay-ubay nga mga basura. Una na hinuon kining gibutangan og harang sa dapit aron dili mulahos sa dagat ang mga basura ug mga plastics nga matipon og. Mao gini ang kuan sir kay sa pag-abot gyud namo kaniyang buntag sir, grabe kay basura mga nalutaw gid mayo nga na kuan diri nya. Ngadto na may kaharang diha dili na malapos atos tikas. Kaganihan na abtan namo ang team sa ikaduha nga dump truck nga gikargahan sa mga basura. Ang clean up gilusad aron malimpyuhan ang dapit sa naandang talan-awon matag ingon ani ang panahon. Kani siya mapuno na sa niron niya. Napay back up usa nga truck nga labugon. Oo. Kani siya makarga naman ni tanan dalig. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno. Balitang Bisdak.